Mayong adlaw mga kaagri, kini si PJ Mahumot, usa ka agriculturist sa Agricultural Training Institute, Regional Training Center 11, nga nahimutang sa Barangay Dato Abdul, Panabo City. Gusto ba mo makatuon kung saon paghimo ug mga organiko nga abono o pestisidyo nga gamit lamang ang mga materyales nga makita diha sa inyong mga panimalay? Akong itudlo sa inyo karon kung saon paghimo ug mga organic concoctions sa simple nga pamaagi. Duna kitay upat ka klase ng organic concoctions nga atong paghimuon karong adlaw. Una, fermented plant juice or FPJ, fermented fruit juice o FFJ, Oriental Herbal Nutrient or OHN, o Fish Amino Acid or FAA. Magsugod kita sa paghimo og FPJ. Ang FPJ o fermented plant juice is a good source of nitrogen. Pasabot, makapatambok sa tanom, makapaudlot og makapalunhaw sa dahon. Gumikan sa growth hormone nga anaa niini. Mao kini ang mga kinahanglan nga materyales ug rekados para sa FPJ. Mga udlot sa alugbati, kangkong, madre de cacao, udlot sa kamote, mani-mani o arakis pintoy, o maski ang mga lunhaw nga sagbot o mga bagon nga anaa makita sa atong palibot. Manguha ani ng mga tanom dapat sayo sa buntag o sa di pa musubang ang adlaw. Aron ang respiration rate sa mga tanom di pa kaayo ana kataas. Ang mga nutrina anaa pa sa mga tanom. Molasses. Gikinahanglan kini aron silbi source of food sa mga microorganisms nga maoy muhatag og kaayo sa yuta. Mas taas nga amount sa microbial activity sa yuta, mas ligon o himsog ang mga tanom. Kung walay available nga molasses, pupwede gamiton ang kinugay o muscovado o di kaha brown sugar, net og mga bato. Ugasan kini og tarong aron dili makontamina ang atong mga concoctions. Ang ratio sa mga ricados sa fermented plant juice kay 1:1/2. 1 part sa mga dahon-dahon o 1/2 part sa molasses. Ang atong gi-prepare diri karon is 1 ka kilo nga udlot sa alugbati, 1 ka kilo nga udlot sa kangkong ug 1 ka kilo nga bani sa saging as source of potassium. So matotal 3 ka kilo tanan. So ang katunga sa 3 kilos kay 1.5 ka kilo. Since ang ratio sa FPJ is 1:1/2, so ang timbang sa gidaghanon sa atong molasses is 1.5 kilos. Tadtaron ang mga nakolekta nga 3 ka kilo nga tanom ug bani sa saging. Pagkahuman, ibutang sa limpyo nga balde, unya sagulan og 1 ug 3 ka kilo nga molasses. Ug kayon og tarong aron nindot ang resulta during fermentation process o pagburo. Ibutang ang net ug patungan kini sa mga limpyo nga bato. Ang katuyuan niini aron magpabilin nga nakababad ang mga ricados o ingredients sa FPJ. Trapuhan og limpyo nga noog ang kilid-kilid ug baba sa balde. Kluban ang balde gamit ang Manila paper o maski unsang papel basta wala lay printa. Bugkusan kini og plastiko o hiktan aron walay hungaw.
Mas maayo nga gamiton balde nga naay plastic nga taklob aron masiguro nga walay hungaw. Ang pagburo o pagferment anaerobically ang gikinahanglan aron masiguro ang kalidad sa concoctions. Tulatan ang pangalan sa concoction, DOP o date of production o petsa sa paghimo, o DOH o date of harvest o petsa kung kanus-a harbison. Putan sa mabugnang lugar nga dili direktang maigo sa adlaw, o i-ferment kini at least 7 ka adlaw. Mas dugay nga i-ferment, mas maayo og resulta. Ang pag-harvest sa mga concoctions pinaagi sa pagpuga niini. Siguruhon ang husto nga pagsala sa mga lamog-lamog ug dapat dili kalimtan ang pagsuot og guwantes. Isulod ang pinuga o hinarvest nga concoction sa limpyo nga basiyo sa mineral nga tubig ug di kaha sa mga soft drinks. Ibutang ang gisala nga mga rekados sa paghimo og concoctions sa atong vermibed. Isip dungag pakaon para sa mga African nightcrawlers nga mga wati nga maoy mo produce sa atong ginatawag nga vermicast. Sa kada litro nga tubig isagol ang duha ka kutsara nga FPJ. Udi kaha duha ka lata sa tinapa sa kada knapsack sprayer. Ispray sa dahon o ibisbis sa yuta alas 5 ngadto sa alas 6 sa buntag o sa hapon. Pagabuhaton kini matag 7 hangtod 10 ka adlaw gikan sa pagtransplant hangtod sa pagpamulak. Fermented fruit juice. Ang fermented fruit juice kon FFJ muhatag sa nutrina nga potassium para sa pagpadagko ug pagpatamis sa bunga. Sagad ni ginagamit para sa mga nagabunga nga gulay ug prutas, kini maoy silbi magapamulak ug magpabunga. Makahatag usab kini og dugang resistensya sa mga pananom batok sa mga sakit. Ang mga kinahanglan nga materyales ug rekados para sa FFJ: hinog nga kapayas, hinog nga kalabasa, ug hinog nga saging. Maski unsa nga variety sa saging, as long as hinog. Walay problema kung usa ra ka klase sa prutas, pero mas maayo og resulta kung at least 3 ka klase ang gamiton: molasses, net ug mga bato. Ang ratio sa fermented fruit juice kay 1:1, buot pasabot. Kung unsa kadaghan ang prutas, maupod kadaghanon ang molasses ang isagol. Ang giandam nato diri karon kay 1 kilo nga kapayas, 1 kilo nga kalabasa ug 1 kilo nga saging. So matotal duna tay 3 kilo nga prutas. So ang atong isagol nga molasses, 3 kilo ang gidaghanon. Tadtaron ang mga prutas, isa ngadto sa 2 kapulgada ang gidagkuon aron dali ra malata during fermentation ug masiguro pod ang maayong resulta. Ibutang sa limpyo nga balde ang katunga sa mga prutas, human isagol ang katunga nga molasses. Dayon isagol ang nahibilin nga prutas ug ang nahibilin nga molasses. O kayon og tarong aron nindot og resulta during fermentation o pagburo. Ibutang ang net og patungan kini sa mga limpyo nga bato. Trapuhan og limpyo nga noog ang kilid-kilid og baba sa balde. Takluban ang balde gamit ang manila paper. Ug bugkusan kini og plastiko. Sulatan og pangalan sa concoction, petsa sa paghimo og petsa kung kunos sa harbison. Putan sa mabugnang lugar nga dili direktang maigo sa adlaw ug i-ferment kini at least 7 ka adlaw. Mas dugay nga i-ferment, mas maayo og resulta.
sa kada litro nga tubig, duha ngadto sa upat ka kutsara nga FFJ. Ispray sa dahon o ibunyag sa yuta alas 5 hangtod alas 6 sa buntag o sa hapon. Pagahimuon ang pag-spray kaduha kada semana gikan sa pag-transplant hangtod sa pagpamulak. Fish amino acid o FAA. Ang fish amino acid kay muhatag usab o nutrina nga nitrogen. Makahatag o kahimsog sa mga pananom, makapalunhaw sa dahon o magsilbi nga pagkaon sa microorganisms nga anaa sa yuta. Ang mga kinahanglan nga materyales sa paghimo og fish amino acid. Isda, kung mahimo dili lubok. Di kaha mga laman loob niini. Molasses, net ug mga bato. Ang ratio sa fish amino acid kay 1:1. Ang atong i-prepare karon kay usa ka kilo nga isda. So isa pud ka kilo nga molasses ang atong isagol. Tadtaron ang isda isa ngadto sa duha ka pulgada ang gidak-on aron dali ra malata during fermentation. Ibutang sa limpyo nga balde. Human isagol ang isa ka kilo nga molasses. Kayo nagtarong aron nindot ang resulta during fermentation. Ibutang ang net o patungan kini sa mga limpyo nga bato. Trapuhan o limpyo nga noog ang kilid-kilid o ba-ba sa balde. Takluban ang balde gamit ang Manila paper o bugkusan kini o plastiko. Sulatan o pangalan sa concoction, pizza sa paghimo o pizza kung kanusa harbison. Ibutang sa magbugnong lugar nga dili direktang maigo sa adlaw. I-ferment kini at least 15 ka adlaw. Pero mas dugay nga i-ferment, mas maayog resulta. Once langawon ang isda, duna nay itlog sa langaw anaa sa sulod sa isda. Pag-ferment karon niini, na-incubate tong mga itlog sa langaw. So pagkapusa sa itlog, ang resulta, maggots. Maunang makita kasagaran kung maghimo FAA. Dali ra ang solusyon na to ni Ana. Pabukalan usa ang isda na gamiton sa paghimo FAA. Aron ang mga itlog sa langaw mga matay. Kada litro ng tubig, duha ngadto sa upat ka kutsara nga FAA ang isagol. Ibunyag sa yuta alas 5 ngadto sa alas 6 sa buntag o hapon. Ayaw ispray sa dahon kay ang fish amino acid adunay oil which is makasunog sa dahon sa mga pananom. Ibisbis lang yud kini sa yuta. Oriental Herbal Nutrients or OHN. Ang OHN is usa ka organiko nga pestisidyo nga maoy moabog sa mga dangan nga mohatag og kadaot sa mga pananom. Makatabang pud kini sa paghatag og dugang resistensya ug makapatambok sab kini sa tanom. Ang mga kinahanglan nga materyales sa paghimo og OHN. Luya og ahos, suka, tuba, molasses, net ug mga bato. Ang ratio sa paghimo og OHN kay 1:2:1. 1 part sa luya ug ahos, 2 parts sa suka tuba ug 1 part sa molasses. Ang atong gi-prepare diri karon kay 1 ka kilo nga luya ug 1 ka kilo nga ahos, 2 ka kilo tanan. Sa ato pa ang kinahanglan nga suka tuba kay 4 ka kilo ug molasses nga 2 ka kilo kadaghan. Tadtaron ang luya ug ahos isa ngadto sa 2 ka pulgada ang gidak-on. Aron dali ra malata during fermentation ug siguro ang maayo nga resulta. Ibutang kini sa limpyo nga balde ug pagkahuman sagulan kini og 4 ka litro nga suka tuba unya o kayon.
butang ang net ug patungan kini sa mga lipyo nga bato. Takluban ang balde gamit ang Manila paper ug bugkusan kini og lastiko. After 12 hours, sagulan kini og duha ka kilo nga molasses, pagkahuman og kayon og tarong. Butang na pod ang net ug patungan kini sa mga limpyo nga bato. Takluban ang balde gamit ang Manila paper ug bugkusan kini og lastiko. Sulatan ug pangalan sa concoction, pizza sa paghimo ug pizza kung kanus-a harbison. Butang sa mabugnang lugar nga dili direktang maigo sa adlaw ug i-ferment kini at least 7 ka adlaw. Mas dugay nga i-ferment, mas maayo og resulta. Isagol ang duha ka kutsara nga OHN sa kada usa ka litro nga tubig. O dili ba duha ka tinapa sa kada knapsack sprayer. Ispray sa dahon o ibunyag sa yuta alas 5 ngadto sa alas 6 sa buntag o sa hapon. Himuon kini kaduha matag semana gikan sa pagtransplant hangtod pagbunga. Daghang salamat sa inyong pag-uban kanako sa pagtuon ug unsaon paghimo sa klase-klase ng mga organiko nga abono ug pesticidyo. Atong ipadayon ang plant program sa Department of Agriculture. Dalay gyud ang Dios.